Kanhi Assistant City Attorney sa Lapu-Lapu City ang mihulip sa nabiyaan nga pwesto sa mitaliwan nga si Konsehal Marcia Ycong. Siluan mayroon dina sa report. That I will faithfully discharge that I will faithfully discharge to the best of my ability to the best of my ability the duties of my present position. Atubangan sa mga kaalyadong konsehal o mga barangay kapitan na numpa na ganihang buntag, si Attorney Michael Dignos isip usa sa mga konsehal sa sangguniang panglungsod sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Siya ang mihulip sa nabakanting pwesto sa mitaliwan nga si Konsehal Marcia Ycong. Si Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radaza maoy may papanumpa kaniya. Samtang ang iyang igsuon nga si kanhi Konsehal Melissa Dignos Vidal ang mi-assist sa iyang pagpanumpa. Si Dignos kinsa Assistant City Attorney sa dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa administrasyon ni kanhi Mayor ug karon Congresswoman Paz Radaza nagsilbi usab nga Chief of Staff ni kanhi Mayor Boy Radaza. And pasalamat kayo po ni Ma'am Paz nga nasa taas nga trust and confidence ako ang pwedeng mahimo diha sa ato ang konseho. Nagpasalamat sa ato ang presidente nga iyahang gitugot ang ako ang appointment. At the time na I was always thinking of Marcia, ang mga nagbuhat, ang the relationship towards mga upunganon, and all those na mutandan sa mga city councilors na comfortable sa ating mga city councilors. That's why I have Attorney Dignos in mind. Samtang gipahibaw ni Radaza nga ana-ana sa buhatan sa presidente ang tulo ka mga pangan nga iyang girekomendar nga muhulip usab sa nabakanting pwesto sa mitaliwan nga si Konsehal Joe Dungog. Samtang andam na bakaha ang line-up sa Team Derecho alang sa umaabot piniliay. Actually, as of this time, nakapami sa states na nagsidinig-discuss sa mga candidates and then ay mga consultations in ano. So, di pa ko makaingon nga makadeklara na morning tawhana unsa because ato lang pang manggi konsulta. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.